612. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:14 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita mga kasama, Cebu City Mayor Nestor Archival ni pahibaw nga mahinayon na ang Garbage Summit sa Sugbo unya sa sunod semana. Cebu Governor Pamela Baricuatro ni mando na sa pagpatuman sa 4-day work week. BRO 7 ni bahad sa publiko ni adto nga mga magtago og mga produktong petrolyo na mamahimo sila nga dakpon ug pasakag kaso subay sa anti-hoarding and fuel dispensing measures sa Department of Energy. LTO 7 nakikalayo na sa mga traffic enforcement team sa mga LGU sa Kapania batok sa drunk driving. Samtang katong disgrasya, dakong disgrasya sa Tuyan City of Naga, ang driver niingon nga wala makontrol ang manobela, gumikan kay nigahi ang manobela matod pa nga hinungdan sa pagkaangol sa ubay-ubay ng mga individual. Mga kato mga headlines. Sugbo Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos, mohatod sa atong mga balita news updates. Adong Lunes, Marso 9, 2026. Kumusta man yung kahaponon karon medyo bugnaw ang atong kahaponon. Totaligsik ato na sinati diri sa Cebu City area sa Metro Cebu area. Ang pingta kanunay ha. Labi na katong risgo kaayo sa landslide o mga pagbaha mga kasama doon ay mga LGUs nga ni patuman na og no face-to-face classes. Ipatuman na og blended learning. Gumikan sa nasinati nga mga pag-uwan-uwan. Gumikan sa low pressure area. Karong taon, atong sa taon ang pag-asa magtan sa latest weather update o sa paabot nato nga weather condition sud sa 24 oras o baka ug mga adlaw mga kasama. Naminaw sila mga Radio 612, maayong hapon og sa itong digital platform DYHP RMN Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa man ka man mo ta mga kasama, DYHP kanunay naglanog-lano. O karon sa mga detalye na sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival ni pahibaw nga mahinayon na ang Garbage Summit sa Sugbo unya sa sunod semana. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bulunos. DYHP Tatak RMN Report. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga mahinayon na ang Garbage Summit sa Sugbo unya sa sunod semana. Ang kagamanan sa lalawigan pag-ingon sa mayor nga mabasugda sa maong tigom kaya man ay na ang roadmap pagsulbad sa problema sa basura sa Sugbo ilabi na sa Metro Cebu. Mato ni Archival nga pinaagi sa Garbage Summit mahibawan unyang posibilidad pag-istabilisar og waste to energy kung WTE sa Sugbo. Ang summit munay mo determine kung posibilidad ba magbutang og usa, magbutang og duha, and the other one asa ibutang, and then ang gasto, of course ang iyang epekto. Si Mayor Nestor Archival sa nasairan o yun ang mayor sa katakuran sa WTE. Hapan mas pabor si Vice Mayor Tomas Osmeña paggamit og incinerator pagsunog sa mga basura ilabi na sa syudad. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong radyoman Eli Bolanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:19 nasa kahaponon samtang Cebu Governor Pamela Baricuatro ni mando sa pagpatuman sa 4-day work week aron makaraginot og enerhiya ingon man krudo. Kasama mo sa balita Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Tungod sa nagpadayong krisis sa Middle East nga miresulta sa padayon usab nga pagsaka sa presyo sa lana sa nasod, gimando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang pagpatuman sa 4-day work week sugod karong adlaw. Hinuon giklaro ni ini nga bisan pa man og mopatuman sa flexible work arrangements, magpabilin nga fully operational ang mga frontline services nga naglakip sa health, public safety, disaster response ug uban pang mga kritikal nga function sa probinsya. Based on that, during the meeting, for now, because of energy conservation, maayog yun na mag 4-day work week ta, except for those sa atong mga hospitals, no, ang atong mga frontliners that needs to be here niya. Basta nga mo ang nag-divide the house pag yun regarding the time.
Because someone suggested we start at 7 to 6. And kasi i-suggest na 8 to 7. But 8 to 7 mon. Si Cebu Governor Pamela Baricuatro. Subay sa giluwatan niya Executive Order No. 16 gihimug-ata ni ini ang mga pamaagi sa pagdaginot sa enerhiya. Sama na lang sa pag-maintain sa air-conditioned thermostat sa 24 degrees Celsius ug ang pagpaong ni ini sulod sa 2 ka oras o kun dili kinahanglan gamiton sulod sa opisina. Aron nga maminosan usab ang gastuhanan sa kuryente ug krudo, gimanduan usab ni ini ang pagpahigayon og virtual meetings, conferences ug consultations samtang ilimit usab ang mga non-essential travels. Giawahag usab ni Baricuatro ang mga lokal nga kagamhanan sa probinsya nga musubay sa maong lagda basta makumpleto usab ang 40 ka oras nga weekly work requirement ubos sa lagda sa Civil Service Commission. Gilauman usab nga mapaubsan sa mga lokalidad og just ngadto sa 20% ang electricity consumption sa government facilities pinaagi sa pagpatuman sa conservation measures. Nasayran nga niadtong Marso 6 giawag usab sa Office of the President ang tanan nga mga national government agencies pinaagi sa Memorandum Circular 114 Series of 2026 pag-adapt sa striktong pagdanginot og enerhiya og flexible work arrangements. Sugod ugma Marso 10, gilauman nga mopatuman na sa fuel adjustments ang mga gas stations tibok nasod diin gilantaw ang pagsaka og moabot sa kapin 20 pesos ang presyo sa krudo. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity HP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug terpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:22 sa kahapon ang PRO7 ibahad karon sa publiko. Libre ka to mga magatago sa mga produktong petrolyo nga mamahimo silang dakpon pa sa kaso subay sa anti-hoarding and fuel dispensing measure. Nagipatuman sa Department of Energy. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Subay sa pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, ang Police Regional Office 7 bibahad sa publiko batok sa pagtago sa mga gasolina o ubang petroleum products subay sa anti-hoarding and fuel dispensing measures nga giluwatan sa Department of Energy kon DOE. Pinagi silang Task Force on Energy Resiliency kon TFER. Ang PRO7 mihatag og gibugaton nga aga wala kinahanglanan nga mga pagtago sa gasolina. Mahimo magabalda kini sa patas kapag apod-apod sa produktong petrolyo o mamahimo nga magamugna kini og artificial shortages sa komunidad. Ang kapulisan sa Central Visayas mipahinomdom sa publiko nga ang pagtago og illegal nga pagbarigya sa petrolyo mamahimo magatubang kining kaso subay sa balaod kini sama sa Batas Pambansa bilang 33 o Presidential Decree 1865 nga mosilot niadto nga mopaginansya motago og illegal nga kalihukan nga naglambigit sa energy resources. Si Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang hepe sa kapulisan sa Region 7 mimando sa tanang unit sa kapulisan nga makigalayon sa ahensya sa gobyerno sa pagmonitor sa mga gasoline station, transport operations o ang mga storage facilities aron masiguro nga mituman sila sa guidelines sa DOE ug mapugna ang pagtago sa mga produkto. Lakip sa giawhag sa kapulisan ngadto sa katawhan nga kaya ang pag-panic buying ug mosulod lang sa panawagan sa gobyerno labot sa supply sa gasolina. Mipasalig si Maranan nga ang kapulisan pabilin nga andang mamutabang sa mga kaabag nga ahensya sa gobyerno aron magpadayon ang kahusay kalinaw. Si Police Colonel Abubakar Mangelin Jr. ang hepe sa kapulisan sa probinsya Sugbo mibutyag ilanang giihap ang tanang gasoline station lakip na ang mga commercial establishment sa kalungsuran ug mga component cities. Tinguhan ni Mangelin nga malikayan ang hitamong kawat sa mga produkto sa gasolina lakip na ang mga paninda sa mga dagkong tindahan. Yes, actually, we have already received the instructions of our regional director to directly coordinate with the Department of Energy in the region. And primarily, we were tasked to account all gasoline stations, including commercial establishment,
grocery stores and the other banking institutions. In that way, we can prepare accordingly for any contingencies. Giangkon sa police official nga ning pagsaka sa presyo sa krudo o gasolina maapektuhan gyud ang ilang operasyon. Apan doon na sila contingency plans nga bisan sa pagsaka sa presyo dili maapektuhan ang ilang basic services sama sa paghatag sa seguridad sa katawhan sa kanungsuran ug mga syudad nga sakop sa probinsya sa Sugbo. We can limit our administrative operations through, like for example, conferences. We can already do it through our online platform. Si Police Colonel Abubakar Mangilin, wala kaayo mamalaka si Mangilin sanglit na sila mga fixed police outpost nga nahimutang sa mga dapit nga doon daghang nga mga tao samtang ang ilang mobile patrol mo ilang gi-adjust. Kasama mo sa Police Regional Office 7 yung Radyoman Arbo sa DYHP, tataka rin. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:26 sa kahaponon kini nga portion dalit ka nato sa DTX sa 500. Ikaw dili gihambin nga sakit karong panahon na mag DTX sa 500 na matag adlaw. Doon na kanit siya tinikan sa paliya, nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX sa 500 matag adlaw makataba, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:27 sa DYHP Answer to Win promo una ta karong hapuna. Yawat na lang kaning 200 pesos nga GCash, mapalitan nig pila ka kilo nga bugas. Kung mo sa ka kilo man gali with sudan na. 2 ka kilo with sudan na pod. 200 pesos GCash DYHP Answer to Win promo sa graduha lang nga maka-follow sa Auto Mechanics like and follow DYHP Arremensibo Facebook page o ang Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo kada dunay blue nga checkmark no mo na official Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo o i-share atong live program karon sa DYHP News Updates. Andito na kayo ng 200 pesos na minaw sa radyo unya mo comment karon sa atong live program. Ang ato pangutana karong hapuna di ara. Unsa may gitawag ni adtong summit sa Sugbo nga ipahigayon sunod semana. Diin ang nagpahibaw mismo si Cebu City Mayor Nestor Archival nga mahinayon na ang Blank Summit sa Sugbo sa sunod semana. So unsa man to nga summit mga kasama? Gisugot man to kabahin ni sa environment. Noong sa man to nga summit, may pahigayon diri sa Cebu sa sunod semana aron pag-address sa problema sa mga basura. Tubag na pinagi sa pag-comment sa inyong sakto nga tubag, ninaunaon nga tubag diri sa atong live program DYHP News Updates. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Nini nag-ungong na usab nga laing usbaw sa presyo sa petrolyo. Atong i-check karon ang sitwasyon sa ato ang kadalanan ay man sa mga gas stations. Lumikan kay lain na usab nga taas-taas nga pagsaka masinati og mga adlaw. O say latest karon di sa gawas nga bahin Radyoman Josephos Quijano. GQ. Radyo mo Nation DYHP. Tatak RMN Report. Yes, salamat sa mga radyo man Aida no sa dipang traffic report ato nga pupunta na atong obserbahan rin sa gawas gabahan karong hapuna atong giduo nagkabayag gasoline station nanoto sa pagsaka sa lana dinhi sa atong lasod dinhi sa atong lokalidad sa Cebu City. Ang mga kuagaro ni uminto nga mga gas no mga petrolyo kinilagid ang mga dagko nga mga company kasama garadungada pero minus no ato nakita nga nagpatubil ay no to karong alas 12 sa tuwang gabi mao man dagsang gyud no kay mas pagbato pangaral kontra ugma dunay lain sa kusbaw sa mga presyo sa lana diri sa Verama akong gisuhid yo no atong gihunari ang diri sa may Phoenix o diri sa may Petron kinepetron kasama graduate mo ni ang naglinya nga mga motorista kay bato-bato paning Petron no diri sa may Verama Avenue ni kadto panig sa Sinta kining morning special morning pula nga gasolina unya kining green kining regular 59 pa no tuy kumparar sa uban ang uban sama ning Phoenix sa 75 unya 63 66 unya ang Shell mas no mahal-mahaling Shell kay naabot og 72 dunay 69. Ito pa taas na gaidaan.
Yeah, so taas na ka sa mga radyo kay tumaging mga adlaw sa itong nasaran ni uminto naman sa ang pinaka gasoline station din sa ato kasama mga radyo Malaida. So kung doon na pa ni Usba Ugma, mas budak-budak ko pa rin. Maabot ni 80 kape. Uy, hinoo ko. Kaning sinta, maabot ng 70. No? So, yang gas, hilimugmog rabi ng sakyanan ra. Mao gyud dali na kayo maurot ko sa mga radyo Malaida, no? Manang posible mo ning epekto sa gira dito sa Middle East nga isaka gyud ang mga gasolina ni sa atong lokalidad sa Dakpan Subo o dinis tibok nasod no sa nasod nga Pilipinas kasama ang radyo Malaida napiktuhan gini sa gira dito sa Middle East mo ning nisaka ang mga presyo sa lana. So akong gisuod gi suod ako ang drama kay dikit-dikit ra man ni ang mga gasoline station diri panung diri sa may Inbacalso kay sa kay traffic kay sa mga radyo Malaida mo ning ang petrol lang mas barto-barto man ni kita nato sa video naglinya no ang mga motorista dunay nagmotor dunay four wheels vehicle na naglinya diri mas barto-barto pa baka save na rin sila aron marasa base ugma kung doon na sa ipatuman nga usbaw pag-uminto sa mga presyo sa lana wala mo sa masabni ka mahal ka sa mga radyo. Oo, unya bayad natin na receive nga reports nga naay uban nga mga probinsya nga ni balibad nga why baligya karon hurot ang stocks pero posibleng sa sulod semana pa kuno nabalaka ubang motorista nga basin kuno og nag-hoard unya mosabay sa pagsaka na sa sulod na semana. Tinuod na ka sa mga radyo kada nasa koy kaila nga ikuan og mga gasolina gani nahuno ng ilang kuaron no ilang biyahe ang ilang delivery tungod sa kamahal sa gasolina kasama ang radyo Malaida no kanang mga tanker gani nga kuan do na koy amigo ani nga ni hunong-hunong sila wa sila mo biyahe tungod sa kamahal sa presyo sa lana kasama ang radyo Malaida tinuod no sa probinsya og sa ubang mga probinsya no sa sikbit ng probinsya Cebu atong Libawan na doon ay ubang wala mag kuan wala magpakuan kasama ang radyo Malaida posible ugma ato ning atna no kung pilagi usbaw aning pagsaka sa presyo sa lana kasama ang radyo Malaida. So far mga dapat nag-smile at pagkakaroon, no? Para dapat smile at taga may probasi ugma mumaha ning samot kasama ang radyo Malaida. So ato inunta no sa Unya unsa man bisan pa magtaas nga gasolina traffic gihapon daghan gyapon nagdaas mga sakyanan. Okay, baho niya maman sa mga sa kamahal atong bagyong audit bitaw mahal man sa to. Pero mahal to sa bagyong audit pero nakakontrato gamay na balik-balik og normal ang kuano presyo pero bisa ka mahal ato higayon na manggapoy mo kay kasama ang radyo Malaida no padagan sila mga sakanan do nagapoy tagang motorista nga magbiyahe tunod kay importante magining transportasyon kasama ang radyo Malaida no mao na sa trabaho sa eskwela sa pamasahero no mao na bisag magmahal ismahan nato gamay no mao na sa nato kay mao man epekto sa epekto ni sa gira dito sa Lagawas sa nasod kasama ang radyo Malaida. Ang sitwasyon sa traffic karon sa basta Lunes singulan ning oras sa ang mga dagkong mudaan karon may nakasatog grabing ka traffic sa daan atong sinato diri sa may Inbacalso padong diri sa may flyover Mambaling o kining Basak Pardo Highway o gining daan padong sa SMC side og sa may SRP padong sa may flyover Mambaling nakasinato sa karon sa dagat sa Masakay karon nga mga orasa ang Pila Rosario moderate padong sa may New Emerson ang New Emerson gikan sa Pila Rosario nakasinato sa may karon sa dagat sa Masakanan og halos sa Ipodromo og Mabulo Highway lalos sa may Subang Nako Mandawi samtang ang Pope John Paul II nakasal sa dagat sa Masakanan og napiktuhan ni ang Iskari Extension padong sa Bantal area sa Banilan Dug Talamban Road nakasal sa dagat sa Masakanan kay dula gapoy musud gawas diri sa access road padong sa may IT Park mao man ni nakasal sa dagan sa Masakanan unya napiktuhan sa ni ang kini Foodland ang Esportuna padong sa Mandawi ang Iscario grabe gyapon ka slow moving no hinay kayong dala sa Masakanan sang dunay duha ka intersection diri ang Inframos Extension kining Juan Osmeña gikan diri sa may Esquina Osmeña Boulevard o gikan sa Cebu Provincial Capital padong diri sa may Esquina Agordo Avenue ang MV Villas napiktuhan sa ni padong sa may Virama Avenue ang Rodriguez nakasiyar sa dagat sa Masakanan sa may Fuente padong sa may Virama Avenue ang Mango Avenue slow moving sa Corporazada Orasa padong sa may Jeronimo Silam Avenue. May bilaka sitwasyon og sitwasyon sa kasulinahan diri sa Dakbayan sa Subo. Ug sa Papol, ako yung radyo man, Joseph Osgano, DYHP Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. Salamat radyo man Josephus Quijano.
O nang bantay sab karon no ang kapulisan o ang Department of Energy nga way mapahimos ning taliwa sa pagsaka pagmaayo sa presyo sa produktong petrolyo. Lakik man nagmonitor usab ang presyo sa mapaliliton sa kamerkaduhan. Stilan, wabe lang choice ang atong mga kaigsuunan, mga kasama diha. Palit ba gyud kay adlaw-adlaw paginahanglan mukaon og guban pa. At ang ginahanglan usab nga magdaginot unya dili mag-usik-usik no sa pagkaon. Then ani nga krisis maig naata sa probinsya, pwede man nato saksak bakag makaon kag half cup sa rice unya usa ka kamote, di ba nindot na kasama ni store no? No, imbes nga 1 cup di usa na lang at katunga sa tasa. Unya saging ba kaha or kamote ba kaha? Utan-utan lang, lami kayo, healthy pa. At oras sa 5:35 na sa kahaponon mga kasama. Presinto. Ato karon nga kuha og update ang investigasyon sa mga otoridad kabahin sa dakong disgrasya sa kadanan diya sa Toyan City of Naga diin moabot kag 20 ka mga individual ang naangol. Usay latest bulletin ka niadtong usa sa mga biktima nga nagrabihan ug ang investigasyon sa kapulisan niadtong nagmaneho matud baraba sa initial report ni Radyoman Paul Lauro nga nigahi o niungot ang manubela apan natong sa taon unsa may dugang pang-investigasyon sa report ni Radyoman Paul Lauro nga live nga ni-cover sa maong panghitabo atol sa pila ka gutlo human sa insidente di sa Toyan City of Naga. Live report, Radyoman Paul Lauro. Radyoman Paul. DYHP. RMN. Report. Radyoman Aida, ang latest kay gikustodiya na sa atong Naga City Traffic Police kining Siman nga mao nagmaniho ni ining MG sedan nga auto nga si Will John Calago, 42 anyos, Siman ni siya. Unya baguhalan ni siya nanaog sa iyang gisakyan nga barko. Unya doon na siya address yun diri sa barangay Apas sa may Mahayahay Apas. Unya ini pagkahitabo nila kaganiyag buntag kayong alas 9 padong ni siya sa ilang laing gipuy-an diha sa Casamira South sa Barangay Pitalo, lungsod sa San Fernando. Kaganiyang buntag iyang gidipinsa iyang kagalingon, although andam siya nga mugasto sa tanan nga mga seryosong nangaangol nga muihapta og 20 gyud ka mga pasahero tanan. Apil na niini ang mga sakay sa passenger multicab nga mao iyang gidaro diya sa National Highway sa Barangay Tuyan sa siyudad sa Naga. Kaganiyang buntag ang iyang sakay, ang iyang ginikanan, papa ug mama niya ug ang iyang 5 anyos nga anak na lalaki. Ini iyang mama ug papa, mga senior na ni, sa 60 kapin ang pangidaron ani. Gikan ni sila nabangon, no? Pauli na ni sila sa Pitalo. O niya iyang giangkon nga samtang ni overtake siya sa iyang giunhan nga sakyanan o naguna nga sakyanan niya, wa na mo balik og lubat ang iyang manubila. So niangkon siya naka-overtake siya. Ni-overtake siya o niya magbalik na niya sa iyang lane. Pwesto, giingon nga wa na malubag, dili na mo lubag, iungot na ang iyang manubila. Inungdan nga dito, tuloy-tuloy na siya nga ni tabok dito sa Picas Lane og niigo ni ining passenger multicab nga gimaniho ni ining Rogelio Pontilla Jr., 49 anyos, na taga-barangay Naalad, Siyudad sa Naga, nga nagrabihan sa di sa maong insidente. Iyang mga pasahero sa iyang multicab, passenger multicab, mauning mosunod Jomar Cabalquinto, 48 anyos, taga Barangay Inuburan, Siyudad sa Naga, Danilo Bacos, 61 anyos, Renaldo Abakita, 36 anyos, Mary Lariosa Antonino, taga Tuyan, Japon, Sekretarya Salde, 67 anyos,
Atina Abila this kuani mahatag na ang address, no? Unya mao ni ang nangangol habig dito sa passenger multicab. Unya katong nagbarog nga Ubay mo na itong nag-atang ka sa bang Paul, no? Ana diha lang along the road ang diha ni tungod paghunong ang katong passenger nga multicab mga naas mo upat. Kining inahan, kining 30 anyos nga si PB Manlikis, ubos niya iyang anak. Nakita this video nga atong gishow, gipakita nga nagkugos in taon sa iyang masuso nga bata. Yan na pay laing ka istorya nga bata di ay ni. Right, 2 years old pa yun na siyang anak, unya 6 anyos o 11 anyos kasama nga Aida. Stilan. Maunay na pautaw na naligiran sa multicab pagkaigo sa auto. Kining kuan lalaki nga ato nakita sa video nga niduol sa driver side, mao ni si Edi Nino Alabi, 23 anyos, taga Tuyan Naga, tricycle driver ni siya. Niduol ni siya dito sa driver side kaya inaan ni siya ay pasinsyuan nga kwarta. Sus, no, iyang pasinsyuan pero maogi pagka-atol sa hitabo, no? Mao ning nalagpot in town siya, posibleng naa ni siya balik sa iyang luyo. Unya doon sa ni siya ay head injury, naan ni ron siya sa South General Hospital kay ipaubos ni siya og CT scan, no? Unya kinirabang pipila ka mga bata medyo nagkuha na kanang maglain na ang lawas ani samtang diha pa sa emergency room sa infirmary sa hospital sa Naga kasamang Aida. So sa atong interview, exclusibong interview na to ni Wilson, maura gyud to ang iyang rason. Kay wa lang kuno muungot ang manubila sa iyang gimaniho nga auto, dili ra gyud siya maabot dito nga side sa multicab nga gihunungan. Pero sa CCTV kasabang Paul ato nakita diri, kusog kayong padagana oy. Kusog kayo, pero yan ang dinay nga kusog. Yan ang dinay nga kusog siya. Grabe ang impact. Siya. Pero makita man sa CCTV kasamang Aida nga perti yung kusugan. Kusog kayo, ang impact lang daan kasamang Paul nga na tuwad gud tong passenger nga multicab. Nadatugan pa ang mga nag-atang mga commuter. Natumbag yun. So meaning, laagyoy igong gikuskud kasama ita. Makita niya sa atong picture yun kay naka-picture man ta sa mga sakyanan, pero gubaa yun, no? Ang iyang auto mismo, timbungia sa iyang doong, o niya ang multicab po niya iyang igo, na was out in town ang atubangan nga bahin ani kasamang Aida. So meaning, doon na yun gikusgon, no? Dili yun mahitabo nga hinay lang, Wa man say overtake og hinay imong dagan kayo. Saon nimo pag overtake og dili ka mo kusog og dagan. So ulat yun ni. Burak yun is tamas ginawa ang iyang aghimo onya dunay mga mekaniko ni ingon nga kanang alibay niya dili na katuhuan. Kay ang manubila sa sakyanan auto dili gyud na siya mo ungot kasamang Aida samtang magdagan. Unless naka-off iyang engine, nakapaong ba? Naala niya mahitabo ang pag-lock sa imong manubila. Pero once nga nagdagan ka, di na mahitabo nga ma-lock ang imong manubila. Kana mga considerations, reaction. Mga mekaniko, mga lain i-comment ka, tapos dugay na kung mekaniko, pero di man yun na mahitabo, no? Nga ma-lock ang imong manubila once nga magdagan ka. So anyway, ang driver, seaman, si Wilson, may klaro man sa atong interview niya ganiha, ako na lang ni abagahon, sir, no? Ay ako man yun sa, although nipasagil siya sa sakyanan, pero ang sakyanan, ginilabot sakyanan, driver yun, no? Ay kanang sakyanan mo, dagan rin yun na og driver, yung di na driver, agunong rin yun na, no? Sila, no? So, oo. Ditensya karon sa mga Aida while mag-monitor ang atong kapulisan ining mga seryosong nangaagol, no? Kay Luoya po day. Bata, purya lang sa gista ko, ng mga bata, nagsuka-suka, nagdugo. Oh, delikado. So, maita. So, hopefully nga, malibre ni sila tanan kasamang Aida, kining nagmuron sa ilang mga o. Mismo ang inahan sa bata kasamang Aida,
maupoy gimo sakit po ang o in town ani niya. So Okay, naratsada man sila. Mabalhin, o kaganiya, gi-ready to sila nga mabalhin og private hospital. Okay. So mali na itong update no, sa maong vehicular accident, kining multicab, passenger multicab, padung Cebu City, o niya, kining auto, padung Pug South. Ikan diri sa gawas, ako inyong kasamang radyoman, Paul Lauro, DYHP, Tatak Aremen. Radyo mo, Nation. Nga salamat Radyoman Paul Lauro sa live report ng amping ko din taon kanunay mga motorista. Nakatune in ato karon sa DYHP, careful kanunay. Maulag ini basan pag unsa na to ka careful apan dunay danghag, dunay careless kaayo, dunay irresponsible kay sa pagmaneho tan-awa unsay resulta. Labi na kay dangog atong kadalanan karong mga orasa. Amping ta kanunay ha. At oras sa 5:45 sa kahaponon, LTO nakikalayo na sa mga traffic enforcement team sa mga LGUs sa kampanya batok sa drunk driving. Kasama mo sa Balita Radyoman, Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Subay sa sunod-sunod nga disgrasya sa kadalanan nga dunay gikinabuhi nga makalas nakikalayo na karon ang Land Transportation Office diri sa Central Visayas alas sa mas gingusgan nga kampanya batok sa drunk driving o magmaneho ubos sa impluwensya sa ilimnon nga makahubog. Subay sa memorandum sa LTO Central Office, si LTO 7 Regional Director Francisco Ranches Jr. kauban ang lain-lain nga mga traffic enforcement personnel sa mga LGU milusad ug mas lapad nga enforcement operation gikan nitong gabi sa Marso 6 hangtod na sa Marso 7 sa Kadlawon atol sa operasyon sa ka-driver nga nagmaneho usab bisan og anaa sa influence sa ilimnong makahubog ang ilang nadakpan. Humana pa sa gipaygayon nga field sobriety test, gipagamit na yun kini og alcohol breath analyzer kod breathalyzer. Di na kumpirmar nga nakainom gyud kini og lapas pa sa legal limit sa alcohol ang iyang nainom. Gikumpiska sa LTO 7 ang iyang lisensya, gipamtangan kini guban pa nga mga silot gumikan sa iyang traffic violations. Subay niini subli nga napainomdom si Rancha sa mga driver nga mutuman lang sa mga lagda sa trapiko aron makalikay sa disgrasya diha sa kadalanan. Kasama mo sa LTO 7 ang ining Radyoman Ken Galinea, Tatak Aremen. Nationwide. At oras sa 5:47 na sa kahaponon. DYHP Answer to Win promo atong balikod atong pangutana unsa may ngan sa summit nga ipahigayon sa Cebu sunod semana nga gi-anunsyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival pag-address sa problema sa mga basura dinhi sa Dakbayan sa Sugbo mga kasama. I-like ug follow DYHP Aremen sa Facebook page o Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo kanay blue checkmark sa kilid sa pangalan mo ni official Facebook page. O i-share ang atong live program karon, i-comment ang inyong tubag sa atong live program karon sa DYHP News Update. Oras sa 5:47 na usa ka Sugbuanon nag-top notcher sa nurses licensure examination. Kasama mo sa Balita Radyoman, Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, nagtop notcher ang usa ka Sugbuanon sa bag-o lang gipagawas sa Professional Regulation Commission kon PRC nga nurses licensure examination result karong tuiga. Nagtop 3 sa nisgutang examination result si Christine Claire Cañete Burgos nga nagikan sa Veles College. Kini human nakakuha si Burgos og passing rate nga 91%. Si Burgos ang nag-inusarang Sugbuanon nga nagtop notcher sa nurses licensure examination. Kasama mo sa balita ako inyong Radyoman Remart Orestila Pugoy, DYHP Tatak Aremen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation
Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City, naa ni mahimutang sa Osmeña Boulevard, dool sa Cebu-Doc ug Cebu Gospel Church, ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at bang sa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8, dool sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Life Extension Vitamin D3 nagtanyag og libreng medical check-up, libreng medical consultation sa mga clinics ni Osmeña Boulevard, Cebu City. Ingon man sa Barangay Kansaga, Konsolasyon ADM Building, nadya mga clinic sa Life Extension Vitamin D3. Lunes ngayon sa Sabado, alas 8 sa buntag ngayon sa alas 5 sa kahaponon ang clinic hours. Libre na ha ang medical consultation sa Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras alas 5:50 sa kahapon nung ipanawagan karon ni Senador Ressa Hontiveros ang dinaliang pagpasar sa Senado sa supplemental budget aron masolusyonan ang padayong pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo gumikan sa tensyon nga nahitabo sa Middle East. Guna nga moabot og 52.8 billion pesos na kinahanglang emergency supplemental budget package aron maminusan ang epekto sa nasod ining pagtaas karon sa fuel prices. At oras alas 5:51 sa kahaponon mga kasama, para sa mga mami ug daddy nga daghan kaayo gaganap matag adlaw ug musabak pagyud sa kakapoy sa ferry o jeep, importante kaayo nga suportado ang inyong resistensya. Ang atong resistensya labi na atong pagpalig-on ini importante kaayo sa mga mami ug daddy diha nga trabaho, anaa kanunay busy sa work, doble-dobleng trabaho, labi na sa pagatubag sa mga panginahanglan. Ang among payo, di kalidad nga vitamin C nga, abot kaya. Basta C, C-Tab, uban sa hustong pagkaon ug himsog nga pamaagi sa kinabuhi. Ang United Home C-Tab, abot kaya ang vitamin C gikan sa Unilab, tag 3 pesos ra kada tableta SRP. No pagpalikon sa resistensya aron healthy kanunay sa barato ug ubos kayong presyo kinahanglan gyud nato. Ako personally, di ta magpawaan ning C-Tab, importante kaayo matag adlaw nga tanan sa pag-inom alang sa atong pagbaskog nga kalawasan. Di na kinahanglang mamili tali sa kalidad ug abot kaya, basta C-Tab. Arita sa C-Tab mga kasama. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. At oras alas 5:51 na, dugang pa mga balita o DYHP News Updates, DYHP Sumbunganan Update, suman sa mga pahinomdom.